ikaupat nga branch sa LBC gitulis sulod lamang sa usa ka buwan. Naguna sa listahan sa most wanted, nadakpan tungod sa selfie. Nag-Facebook pa, dihang giserve ang warrant. Tulo ka balay gituan nga gisunog agi og panimalus sa nahitabong pagpang-ambush. 12 ka mga lalaki nadakpan sa pag-raid sa kapulisan sa ka drug den. Duha ka hamtong nga mga babae giluwas gikan sa mga kamot sa tiguang nga Amerikano. Ang mga babae gihimo nga mga sex slave kuno. Payo nga pong Sugbo, Kabisayan. Ani ang labing lampas ng mga balita. Atod kaninyo sa kinatibukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Malilong. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Tulo ka balay sa dakbayan sa Toledo, gituhang gituyo og sunog, agi og panimahaw sa naisabong pagpamanig sa kapitan og konsehal sa barangay Captain Claudio. Swerte nga way nga unsa ato sa maong hitabo apan gibana-banang dunay danyos nga kapin usa ka milyon ka pesos. Andrea Patenya, Sugin Limay. Nangaug daw ang mga kabtangan human nasunog ang tulo ka panimay nga gipanag-iya sa usa ka pamilyahan dinhi sa barangay Captain Claudio, Dakbayan sa Toledo, pasado alauna kagahapon sa kadlawon. Ang mga bay gipanag-iya ni Marlene Gonzales, ang kanhi treasurera sa barangay, ug ang tapad nga bay nila ni Amado ug Soleng Habasa, ang mga apuhan ni Marlene. Nasunog sab ang bahay sa inahan ni Marlene nga si Lilia Pellerin sa Atbang, ug ang garage ni Marlene nga nahimutang mga 80 ka metro gikan sa panimay sa iyang inahan. Apil nga nasunog iyang multicab. 1.3 million pesos ang gibana-banang danyo sa sunog. Matud sa kabumbiruhan, dakong posibilidad nga arson ang nahitabo, ug aduna kini kalambigitan sa pagpamanhig sa barangay kapitan nga si Alexander Alqueza ug kapuyo ni ining si Konsehal Irene Wamelda kinsa namatay sa maong hitabo. Kay numduman nga si Marlene ang gipasangin sa mga kabanay sa gi-ambush, human kinitakta sa pwesto ug gipasakaan og kaso sa ombudsman ni Kapitan Alqueza. Gipusil usab ang inahan ni Marlene nga si Lilia usa ka semana human sa ambush. Gidudahan nga ang pagsunog sa mga bay usa ka panimaws. Gawas ni ining nauga nga sapa, gitong-an sab og kalsada ang panimay ni Marlene Gonzales ug sa iyang inahan nga si Lilia Pellerin dinhi sa barangay Captain Claudio, Dakbayan sa Toledo. Mao nga dako nga katingalahan alang sa kabumbiruhan kung nganong dungan ang pagkasunog sa maong mga panimay nga lagyo ang distansya gikan sa usag-usa. Muna sa dugan-dugan ako sa piso sa bumbero, karpo kabantayan na nga distansya siya nga dungan, okay lang o kanit na siya, apat ra kay simple mag-charge ka sa electrical. Pero ang pagkakaroon mo na itong pangitaan ka ng witness mo, testify ba? Gani milanat pa og kapin 5 ka oras usa nila nadawat ang report sa sunog. Giingong nang hadlok musumbong ang mga silingan kay aduna sila nadunggan nga mga buto sa armas atol sa sunog. Tungod kay way nang gawa sa ilang mga panimay, wa kuno sila kita kun aduna bay nagpaluyo sa sunog. Moto na yung nagpabuto ka duha. Hadlok ay may moto na sura yung sa mambalay. Hinuon, way na nga angol sanglit dugay nang namalhin sa Dakbayan sa Sugbo ang mga nagpuyo sa maong mga panimay, human gipusilang inahan ni Marlene nga si Lilia. Apan matud ining caretaker nga kumpare ni Lilia, klaro ka ayong gipanid-an siya o gituyo pagsunog ang mga bay pagbiya niya ni atong Sabado sa gabi. Siyempre, dili ni elementary duha, ada professional yung mga duha niya. 95% nga gituyo. Way tao sa bahay nga gipuy-an nila ni Alqueza ug Wamelda apan matud sa nahabiling ig-agaw sa namatay nga konsehala, way labot ilang pamilya sa nahitabong sunog. Pero makaiwi mo na. Sintig ka na Inyong pamilya, sir ba? Inyong pamilya. Ingon ka nga way labot ani. wala gid. Itugyan usa ni Toledo City Police Chief Inspector Michael Bastes ang investigasyon sa sunog sa kabumbiruhan tungod kay mo-focus sila karon sa pagpangita sa nailhang gunman sa pagpamanhig kang barangay Kapitan Alqueza ug Konsehal Wamelda. Rin na I hope nga within the month of April makuha na to ang suspect. Wa pa mapasakai og kaso ang suspect sanglit wa pa kahatag og affidavit si Cap Alqueza nga nagpaalim gihapon sa tambalanan. Andrea Patenya, News 5. Naluwas sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay kagahapon sa hapon ang duha ka hamtong nga babae nga giingong gipanamastamasan ug gibunog sa 71 anyos nga American national sud sa giabangan ni cottage
sa usa ka beach resort sa Barangay Puok sa maong syudad. Ryan Sorote, Sugin Limi. Midagop kagahapon sa hapon sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay ang usa ka ginang ug nagpatabang hinungdan nga nalusad ang mga operasyon. report diri si Liberty kauban ay agaw kay allegedly na kami gi-detain dito sa Rainbow Beach na iyang kauban. Pero pag-report niya diri, kung ano siya, groggy na siya, high on drugs ba? Hugtanong gimakak sa American National na si Lawrence Pendarvis, alias Larry, ang mga pasangil batong kaniya. Usa ka retiradong chemist si Pendarvis, luman nga taga Florida, ug niadtong Agosto sa maging tuig niabot dinhi sa Subo, din matud pa iyang nakaila ang upat ka mga Pinay nga mo'y namugos kaniya. I've been defending myself, but I've never raped a woman, and I can't rape a woman. I would never be able to get it up if she didn't enjoy it. I only want women who enjoy it. Mato sa 52 anyos nga biktima, nag-injectionan sila nubay niya itong miaging buwan. Doon na sa bunog ang iyang liog atol sa ilang away. Kausara. Nayabo pagali ito. Pagkana, diri lang. Sumag ka ng Lubin? Lubin. Matod sa 28 anyos nga kanhi OFW ug lumad nga taga Siargao, nagka-chat sila ni Pendarvis ug ipasaligan nga pakastan hinungdan nga niani siya sa Sugbo ug nakikita sa langyaw. Ingon siya nga og madibus daw ang iyang kasal dito sa USA. Iya daw pakaslang ko diri sa Pilipinas ug puyo mi sa Siargao. Maoto iyang giingon. Nakuha sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay kining duha ka dagkong traveling bag nga gipanag-iya sa langyaw. Doon na kinisod nga mga sex enhancement drugs, syringes, camera, DVDs, laptop ug SD cards. Nakitaan sa iyang tab ang mga hobo nga hulagway. Nagtuwang kapulisan nag-injectionan og drugs ang duha ka babay apan di makakinis sa mga naluwas. Kitugal sa usa sa mga naluwas nga dunay mga babae nga mobisita sa iyang gipuy-an, din iyang bayran human kay musli. Gikalipay sa hepe sa Cebu Provincial Police Office ang maong kalambuan sa Talisay. But nga makigtagbo sa mga resort owners sa lalawigan aron matudluan nila kung unsang paghibaw o posibleng suspect o biktima sa human trafficking. Kipabaw sa niini nga dunay tulubagon ang management sa Rainbow Beach kung masayran nga nahibaw sila sa malaway nga photo o film shoot nga gipahigayon sa ilang resort din ilara kining gitugutan. They are tolerating this kind of activity, so I think they're answerable, no? Kanang ilang binahatan. Ryan Sorote, News 5. Bagong gawas gikan sa prisuhan, suway nga mipalusot o ginadiling droga sa Pandalan. Misuway pakadigsuhol og 100 ka pesos sa X-ray detector operator aron di siya isumbong sa Port Police. Marin Sawang, Sugin Limi. Gisud ining gamay nga sling bag ang tulo ka pakete sa gituuhang shabu nga gipanag-iya ni Erlando Bensig, 40 anyos, taga Barangay Mapikaa sa Dakbayan sa Ormoc ug bag-ong gawas gikan sa prisuhan, human ang 15 ka tuig tungod sa kasong murder. Subay sa pakisusi sa kapulisan nga padung muuli sa Ormoc ang dinakpan apan nasangit sa mandatory security check sa PR terminal human gisumbong sa X-ray detector operator nga gisuwayan unta niyag bayad aron di musaba nga nagdasiya og drogas. I-frisking siya after di double check ang bag since gamay raman siya wala na lang gibutang gani sa anang X-ray machine. Pamutanan niya kung unsay sulod aning ganap na paper. Then ang tubag ni Mr. Bensig, medicine gano'n na siya. Then after na, i-try ta niya og isod sa X-ray machine, then iya mang nihatag sa 100 as bribe money, then dungan nga nisulti nga siya buna. Nang ako dong trabaho, nang wala din ako dawata, mag-aptik lang para inaron sitwasyon na nadakpan nga dako-dako. Giangkon sa dinakpan nga iya ang maong mga shabu, apan igo ra kuno siyang gisugo sa iyang kaila nga kuhaon kini. Ang ko na pero dili ko nagtitinda po ana, binayaran lang ko po ana. Dili ko alam po, kahirapan lang po. Dili man po pendente po. First time pa man po na ako pagkuan. After simulay, pagkalaya mo. Opo. Mading Sabang, News 5. Gipadala ngadto sa Chief sa Philippine National Police ang opisyal nga hangyo nga ipaubos sa ballistic examinations ang tanan nga mga armas sa Highway Patrol Group
Region 7. Patod ni Senior Superintendent Noel Guillamak nga mo'y nangu sa Special Investigation Task Group, Archibal, ang mga armas nga subject sa ballistic exam, mao mga 5.56mm rifle o 9mm pistol nga gi-issue sa gobyerno ngadto sa taga Regional Highway Patrol Group. And I think that would be part of the investigation. If they have nothing to hide, I think it's good for the HPG to submit themselves for the ballistic examination of their firearm.